Mayong hapon, ug salamat sa pagsunod Sugbo ug kinatibukang Central Visayas. Ug maupay na kulot sa inyong tanan diya sa Eastern Visayas. Ug may hapon sa ato mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug ubang bahin sa Kabisayan. Mga kapuso, talitapos na ang tuig. Pipila ka oras na nang mga kapuso, ug sugaton ug gakso na nato ang 2019 ug padayong upahimangno ang mga otoridad nga unta isilibrar nato kini sa luwas ug sa dili sa disgrasya nga paag. Apan bisan pa man ini hingpit gihapong nangandam ang mga ospital alang sa mga posibleng mabuthan unya sa ubakha mabiktima sa stray bullet. Tambag sa mga doktor nga di na lang magpabuto aron siguradong aron sa sunod tuig, kompleto pa ang tanang parte sa lawas. Si Nico Sereno sa report. Naka-code white alert karon ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Gikan pa sa Disyembre 21 hangtod liwas sa bag-ong tuig, kansilado ang leave sa ilang mga personnel. Ug alang sa pagsugat sa 2019 karong gabi, naka-alerto ang ospital. Sa emergency room lang, moabot sa 200 ang manpower nga mag-duty gikan karong hapon hangtod ugma na sa buntag. Ug agi og pagpangandam sa posibleng mga mabuthan, gipreparar na sab sa ospital ang lain-lain nilang mga kagamitan sa pagpanambal. Bisan kining mga ekipo nga gamiton sa pagputol sa mga kuyamoy ug mga tudlo o bakaha tiil. So sa mga patients nga na putlan o tudlo, so mao ni among gamiton pang limpyo o pang tangtang sa mga uban nga bukog na nabilin. Okay? So we have also here our gigliso. So mao ni siya ang katong wire nga gamiton pang gabas sa mga tiil sa katong mga pasyente nga naputlan. Matud noon sa mga doktor, buhaton nila ang tanan aron pagluwas sa body part. Katong mga dili na gud masalbar nga tiil or kamot nga mga nabuthan. But as much as possible, amo gud suwayan nga malimpyo ug masalbar ang mga tiil or kamot sa mga pasyente. Siyempre, kailangan man gud siya sa trabaho sa kinabuhi. Mao nga aron kalikayan nga maputlan og parte sa lawas, tambag sa mga doktor, di na lang gyud magpabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa datos sa VSMMC, gikan Disyembre 21 karong tuiga, dunay 7 ka mga firecracker-related injuries ang nadala sa ospital. 5 niini, active users o ang nabuthan mismo ang migamit sab sa pabuto. It's very sad to say that ang atong target manggod sa DOH is 0 incident. However, naagi hapon pero nagka-ubos based sa atong census from 2013 until last year. Sa data sa ospital, babantayan hinuon ang pagmenos sa firecracker injuries ug malaumon sila nga di na kini mapun-an pa. Ayaw magpabuto kung nakainom or hubog. In case ma-injury, ang atong first aid na buhaton, hugasan lang og kanang running water. Wala gyud ayaw sabunan, no? Ayaw butangan og bisan unsa. I-wrap lang, butangan og gauze or clean cloth, then idagan diri sa hospital. Nico Sereno, Balitang Bisdak.